everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Way kalainan ni Major Gaspar ang amahan niini nga gihukman sa kamatayon sa eskwadro. Kagkausap kini nga sa ato pa dili angay nga buhion og dugay ning kalibutan na ihaaliya. Gikurihian ko lang ang una mong gipamuong nga nipatay ang eskwadro og usa ka inosente. No, ihali. Kagaw ang iyang napatay nga amahan sa laing kagaw nga Major Gaspar. Magpadayon day gihapon ng eskwadro. Bisag mitiwalag na si Miss Glenna. Nabalaka ko sa mamahimo niyang resulta. Og labaw na kong nabalaka para ni Miss Ella. Diyos ko. Hatake na ko kaisog aron ni pahibaw na ko ni Daddy Mart ang sekreto na mong relasyon ni Miss Ella. O ginaot pa unta nga iya kini madawat. Numero sa phone ni Miss Glenna ang nakaregister. Hello? Miss Glenna? Asa ka karon? Magkita ta. Miss Alea, ganahan pa ka makikita na ako kung mahibaw kang ikaw ang hinungdan sa akong pagtiwalag sa krusada. Miss Glenna? Nidaog ka, Miss Alea. Og, swerte ka. Kay ikaw yun ang gipili ni Misael. Nipalayo ko tuyo kay pagyas ko sa akong tinguha nga unta. Higugmaon ko ni Misael. Miss Glenna? Muprangka ko. Nasuya ko ni mo, Miss Alea. Busa, uway kabutangan sa akong kalakot ni mo. Babae ka. Katungod usab nimo umubati na ng pagbati ang ato ni Miss Ella. Pero kung imo na kong ikasuyaan og nasuko ka na nako, ingnan ta ka. Wagit ka sa katarungan, girl. I don't care. Ako ning katungod. Unfair man sa tingali kung iluog lang nako. Bisan og gisakitan na kaayo ko. Katungod lagi na nimo, miss. O katungod usab sa lalaki nga mopili kung kinsay mas bugat sa iyang kasing-kasing. Daghan ako og kapakiyasan nga naagian. Apan kini mao'y dili gud nako madawat. Andam sad na kong barugan ang akong katungod. Shit ka, Miss Alea! Kung dili patungod nimo, imposibleng dili ko lingiun ni Misael. Ha? Nahinayak na ko. Pusang, puslan man nga wa nako. Pues, wa sad nimo. Oh, buhaton ko gid ang kutob sa akong mahimo. Andam na akong ibaligya ang akong kalag ni Satanas. Mansyo! Mansyo! Dali nga rin! Bida ni mong amang nga ka. O si kalaki na ni Marciano. Ila bang gilihok ang akong ipapangita nila? Ha, Mansyo? Nagkasabot ko. Good, very good. May mapaabot ka mong ganti gikan ako kung inyong masayran kung asa na karon si Kristal. Hindi nakasabot ko. Stoy! Mansyo, paminaw. Lagi. Sultihi si Marciano, ha? Nga ipadali ang akong gisugo. Kay naghinam-hinam na kay kong ikaatubang si Kristal. Kaanugon. Ako magiuntang nasundan ang sakyanan sa tagaw nga Major Gaspar. Pero,
Nalipat ko. Kayo na unta nga may bawaan ako kung asayin lang bag-o nga safe house. Ay! Oh. Si Bay Misael lang nawag. Hello? Bay Misael? Asa naman ka ba, Sarge? Bay, tang sayang nga ba eh. Gisundan na to na ako ang SUV sa kagaw nga Major Gaspar. Pero nalipat ko bay. Mo ba? Bay sayang nga gid eh. Ayaw pa saya-saya diha. Kay daghan og mga kaway ang ilang sindikato. Delikado ka. O bay, mupaulin ako diya sa compound sa academy. Pagdali sa pag-ani dire. Kay may nayon kita sa pagbiya ining dapita. Suma sa mando ni Sir Mark. Bay, mamahawa na gidata diha bay. O bay, dili na taluwas suman mutiwalag si Glina. Okay bay, mupaulin ako diha pa dong bay. Sige, paabot ko nimo. Bye. Bay. Mo sa gibuhat ng Lina. Nahimong dili luwas ang mong kinabuhi suod sa compound sa academy. Traitor ka, Miss Glina. Traitor ka! Uy, di sakinan may kulong ito. Huwag mo rin nagukul ako. Mga andam ko, kitingaling mga gaway na si sindikato ni Major Gaspar. Ang nagsakay niya na. Uy! Ako gilagi ang tuyo! Ipabutkan ako nila! Pagkusgan ako ang pagpanagan sa motor! Dali! Gukod mo! Kayo manong taning ingpintruhan at tusunahan! Gukod mo! Halo, Merto. Kamu na'y bahala na to, na. Ako sir. Ayaw yun niyo si Binli o bisag jutay nga kinabuhi. Patihan niyo ka ng Baysard. Tusak-tusak ka sa daghang mga bala ang kalawasan. Apos. Kamu na ang bahala na to, na. Kay ni ay dinalian kong lakaw. Importante kay kini. O ba ni Boss Lee? Okay, boss. Kaya bahala ni boss. Okay, bye. Siya lagi to. Si Baysard giti ay ang sakay sa motor. Nagsunod-sunod ako. Sukat pa dito sa sentro sa syudad. Nangita gini mo sa iyong katapusan, ha? May din eh. Kimingaw kay highway. Huwag laing madamay. Igo-igo na gawin ng distansya. Ako na niyang itsa sa kulayo ang ganada nga akong ibtan sa pain. Goodbye, mga kagaw! Ha ha! Bako nito po, Bay Misael. Sir Mark. Naka-monitor ko sa balita. Padayon pa nga giila sa kapulisan ng mga sakay sa may ulbo nga sakyanan. Siguro ko nga mga kagaw sila og mga tao sa sindikato. Mga sakop gideres kagaw nga Major Gaspar bay. Kay human ko malipat sa akong pagsunod siyan sa kinan. Ug siya diyang nibalik na ko sa agi bay. Kalit man to silang nisunod ako. Nya na mo sila pag yun. Nagtuo siguro nga atrasan ako sila. Oh shit! Boss Lee, muli nga wa gid ako makontak si Merto. Kay sila di ay mo'y nahog sa alaut. Ngano? Sila ba patay holot? Oh, Boss Lee. Ito ayaw ko, all. Kala maayo sila patay, dili ikaw. Oh, Boss Lee. Medyo Gaspar, ikaw dili angay mahinugon sa mga lagon. Kala sila wala kapuslanan. Sila patay dayon. O sala ila kontra patay dayon. Naglagot lang ko, Boss Lee. Kay, unsar ko to si Baysard. Tao nga talawan og labihan pag yung dauta. Wa ko makita sa iyang personalidad kanang iyang kaagresibo karon. Ikaw kalma lang ha. Kalma. Relax lang ha, Medyo Gaspar. Ikaw relax.
Kilimpyohan na sa nimo ng imong armas. Kinahalan nga andam kining daan, mamita. Kabahin na kini sa akong kinabuhi. Unsa man gyud plano nimo, uy? Mao gyapon. Andam kong ibaligya nga akong kalag ni Satanas, mamita. Pasabta gani ko ang sige ni mag-ingon ba nga andam mong ibaligya ang imong kalag kang Satanas? Ha? You tell me. Unsa man gyud na ba? Andam na kumupalik sa kinabuhi ni Major Gaspar. Oh. Kana kung interesado pa siya nako. Ug iya kong dawaton. Hey. Naunsa ka, uy? Napagkaka sa husto ni mo pangunahon na, girl? Mao na kanina kabot akong desisyon, mamita. Hulo, uy. Oh my God. Mamita, inday chika ding. You tell me. Nakalimot ka sa nahitabo nimo sa mga kamot ni Major Gaspar? O na-amnesia nagbaka ka? Gipasakitan ko nila, mamita. Busa, manimaos ko nila. Payra nilag mahal ang ilang pagsamad sa akong kasing-kasing. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.